everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Naglatay sa iyang kaugatan ang naglagitong makapaso, mala ug mananakod nga dugo. Oh, GR! Unsay pasabot ini? Ngano kini? Naniguro lang, nga luwas ko. Bahala na mo! Traidor! Imo ming gibudian! Ug di na hitukngan ang iyang kasalpahis ug kadauta. Ayaw! Ayaw maluoy ka! Ayaw! Ayaw! Wa magpakataw ang Ginoo alang sa mga matarong GR, kundili alang sa kaluwasan o kabagong sa mga makasasa. Busa may panahon ka pa nga mabago ang dagan sa imong kinabot. Basulan ko man ang dilihitop ngan kong kasalbahis o kadautan. Apan unsay kapuslanan ni ini kung kining katilingban dili makahatag ka na ko kay kayunan. Bisan pagmubaha ang imong mga luha ug dugo sa tumang pagbasol, dili ka gyud makapaabot og pasaylogi ka nako. Dili gyud. Pwe! Tabang ko! Ha! Ayaw kong patuhuan nga magbag-o ka na, GR. Kay wanay sama ka nimo kadautan. Ug di nakahulipan sa bisan unsang mansa sa pagkamatarong ang imong pagka-traidor ug kamabudhion. Kay magpabilin kayong hudas hangtod sa imong kamatayon! Hudas! Unsa man klasihas sa dugo ang naglatay sa imong kaugatan ug pipila man ka kanato ang nagpakabuhi aron lang mamahimong hudas ni bisan kinsa ug sa katilingban. Hudas! Music and special effects Argil Mangkao, tunog ug kasikas Ojirax, audio editor Lloyd Gabiara. Ubos sa direksyon, Gino Birungan Ilisi ug kining sugilanon ginuktukan ug nagdahuno sa hunahuna sa ubos ninyong igsuon ug tagsulat, Glenn Pino. Galit sa RMN Drama. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.